Super Migubay, kadali lang sana ko ito nimo. Oy, sir. Oh, nga naman. Kabahin ba tong among silingan ba nga? Igbulogas inyo ya, luuya lagi kaayo. Luuya hapit naguna siyang kagalingon. Hapit unta nag-unay siyang kogalingog kotlos ing kinabuhi. Oo, lagi ay luuya man. Nya karon sir, kung saan naman siya? So far sa akong nabalan, pirmi naman siyang gaino. gaino, pero nakahubog. Di ba ito nga aging tuig raman to siya ga? Nabulagan, sir? Oh, atong naging tuig, wa pa jud ka move on. Sige, sige naman. Ay, sige, gyud. Grabe, taas po selebrasyon, sir. Celebration ba na? Bulagan ta, no? Kung sa una, ang bulagan, doot kaghila. Kaya nasakitan lagi god. Kana untang ana no, ato unta nang i-twist nang inaana, kanang imbis karan bulagan ka, ato unta ay kalipay, dapat magpaspagiti ka na, magpaparte. Manawag ka sa imong siligan, dali magparty ta kay gibulagan ko. Ana unta na no, kay bot na tong hunahon sila bay alkanse, ni biya sila sa taong sakto nga moanda mo unong nila hangtod sa hangtod. Tao nga nihatag sa ilang oras para nila. Unya ayon lang kasi ila lang biyaan kinakailangan. Lagi gyud na mamiya man god. O di po na tumabling ng tao kaya na mag-isla choices. O ana lang nga ato ang i-twist ng mga panghitabo. Kung gibiyaan kanila, o dapat maglipay ta. O di ba? Pare ana rugod o gibulagan ka, di kinahanglan ato arang i-kuan i-chill akong galingon. Ay ra post sa Facebook ug mga kuan kay kanang mga tao ng Facebook otro po ng mga negatibo ra po kay comment ana. Dapat kanang ikaw ra unang sa imong kaugalingon kay kana kung mag-post ka sa Facebook o ba yung gibulagan ka, mura mo kung nag-OA ka ayong paminawon. Dapat kanang chill ra ka, chill. Inhale. Exhale. Ana lang. O para okay ba? Kana silang nibiya na to, okay lang po na. Di na po na to sila pahimaraoton. Kita o baya po na sila. Dapat pasalamatan, abot sila kay kada broken hearted na to sa mga pahitabong yun ana, natay ma-learn. Lesson to be learned nga, sige, okay naman dyan po na magka-broken ta. At least natay, kada broken na to, natay lesson to be learned, makatunan. Ana lang na siya, sir. O katong imong silingan sa sige ng mga to drone, grabe kayong selebrasyon kay tungod ana. Grabe kayo yung selebrasyon. Taas kayo. Sira na abot si Migubay sir. Diha lang sa ka. Sige sir, ay iwas ako sa trabaho. Chika rin ito sir, yung puli. Sige, tiwasa imong trabaho kay kuya gratarog out kay hapit na po gumo-outron orasa.